Maayong adlaw mga kakud eskwela. Anya nasab kita dinhi sa ato ang lesson nga maghiskud mahitungod sa mga assignment operators. Unsa kining assignment operators? Kaning assignment operators magamit nimo ni siya nga mga operators kung mag-declare ka og mga variables or mag-assign ka og mga values sa imong mga variables. Okay? So kani siyang mga operators familiar na ta ni, especially ning una nato nga isgutan tungod kay nagamit na nato ni siya sa atong mga previous nga mga lesson, no? So ang una natong isgutan kaning equals. Kaning equals mao ni siya ang operator kung mag-assign ka og or mag-create ka og variables. Okay? So dinhita sa ato ang first example dire, no, sa atong first line in line 22 nag-declare diri og variable nga ang type niya is int, ang variable name niya is score, unya gi-initialize nato siya equals 50. Okay? So meaning nga ang ato ang variable nga score, ang una niya nga value ani is 50. Okay? So mo ni siya ang example sa unsaon paggamit sa equals nga operator. So atong karong tan-awon unsay output ani. Sige, ato ta sa start. Tapos ato lang siyang hulaton nga mag-build, mag-compile, ug mao na ni ang output. Score is equal to 50. Okay? Karon dito ta sa sunod nga operator. Okay, before ta mo balhin sa sunod nga operator, kaning equals magamit ni siya sa maskin unsa nga klase nga data type. Okay? So katong mga int, char, string, or even katong mga objects. So magamit ni siyang equals. Karon sa sunod nga mga operators, kani nga mga operators nga nabilin nga atong i-discuss, applicable lang ni siya or magamit ni siya sa mga numbers nga mga data types, no? For example, katong int, double or floats. So ang the rest dili na siya pwede magamit ni. For example, kung magamit kag mga objects, dili ni siya pwede nimo magamit. Okay? So dito ta sa kaning addition assignment. Kaning addition assignment, bali mahimo ni siya murag shortcut. So unsa ay pasabot nato ana? So ingani ang paggamit sa addition assignment nga operator. Okay? Kaning score is plus equals 5. Okay? Unsay pasabot ani? Ang pasabot ani niya, the same lang ni siya sa ingani nga expression. Okay? Nga score is equal to score plus 5. Okay? So the same na siya output. Gishorten lang ni siya or gipamubo lang ni dire, meaning nga ang score, ang kaning final value aning score is score plus 5. Okay, gidugangan nato og 5. So kaisa lang i-evaluate ang score, tapos i-evaluate sa niya ning right hand nga expression, mo na siyang ibutang niya diri sa left hand nimo nga expression. Okay? So atong tan-awon kung unsay output ani. So since dire ang initial value nato sa score is 50, so ang ato ang gina-expect nga value ani is 55 tungod kay nagamit ta aning addition assignment nga score plus equals 5. Okay? So atong tan-awon ang output ani. So F5 ta sa keyboard para makaparanta. So nana ni ang output, no? So score is equal to 50 ang sa first line tungod kay nag-initialize ta, tapos sa second line is score plus equals 55 tungod kay nagamit ta atong addition increment, meaning ang score gidugangan natog 5, ang resulting niya is 55. Okay? Mao na siya sa addition assignment. Karon ang balimurag kabaliktaran na pud aning addition assignment is kaning subtraction assignment. So instead of plus nga sign, minus nga sign atong gamiton. So dirita sa sunod nga line. Line 26. So nagamit ta diri og score minus equals 5. Okay? So karon ang iya na pong buhaton, ang equivalent ani niya or kapareha lang ani niya nga statement is equal mura kag naging ani nga score minus 5. Okay? So ang right hand niya i-evaluate sa niya, tapos mo iabutang niya sa left hand nga variable nimo. Okay? So same lang ni siya output, kani siya bali shortcut lang ni. Okay? So atong tan-awon ang output ani score minus equals 5. So atong iparan. Okay? So karon
nakita ninyo nga ang result niya ni is score minus equals to 50. Tungod kay diri sa line before niya 55 na siya, tapos kuhaan na to or gi-minusan na to og 5, nibalik na po siya pagka 50. Okay? So mo na siya ang gamit sa subtraction assignment. Karon dito ta sa increment. Kaning increment nga operator, shortcut ni siya kung gusto ka mag-add og value og 1 nga value sa usa ka number. Unsay pasabot ana? So unsa ang paggamit? So dirita sa line number 28, okay? Para makasubay mo na ni line number sa left side, sa left edge, 28. So nagpoint ta sa 28. So kani, tanggalon na to ang comment. So para magamit ning increment nga symbol or operator, isumpay lang nimo siya sa imuhang variable nga plus plus, okay? Duha ka plus. So karon, unsay mahimong resulta ana? So atong padaganon, score plus plus, atong i-check ha. So kaning increment, mag-add ni siya og 1 nga value sa imuhang variable or sa value nimo. Okay? So bali murag equivalent lang ni siya or kapareha lang ning score plus plus kung ang imong buhaton is score plus 1 ana siya. So 1 lang pud ang i-add aning plus plus. So equivalent lang ni sila nga expression, okay, o ang output. So karon mao na siya ang increment. Ang kabaliktaran pud sa increment is kaning decrement, meaning i-deduct niya or kuhaan niya og 1. Okay? So unsaon na siya? Dirita sa atong example, balik ta dire. So karon ato lang buhaton is score ang variable name nimo, tapos sumpayan nimo og duha ka minus nga sign. Minus nga sign, score ana. Okay? So meaning nag-increment ka or nag-deduct ka og 1 sa imuhang variable. So karon atong ipa-output sa console nato kung unsay value ani na karon sa score. Score minus minus. Okay. Plus score. Sige, atong iparan para makita nato ang output sa decrement nga operator. Karon nakita ninyo no nga nag 50 na siya tungod kay gikuhaan na pud nato og 1. So ang value niya prior ana is 51, nag-decrementa so nahimo na siyang 50. Okay? So mao na siya ang function sa decrement nga operator. So mao ni siya ang atong mga assignment operators nga pwede nato magamit sa ato ang code, okay? So usa ka gamit ani niya is for example kung perform kag mga loops. So sa sunod nato nga mga lessons mag-discuss ta aning loops unya makita nato nga asa nato magamit ning mga increment, labi na ning increment ug decrement nga mga operators, okay? Sa sulod sa ato ang mga loops, okay? So amo ni ang ato ang mahitungod sa assignment operators. So uban nilang ko ninyo sa sunod nato nga mga lessons ug magpadayon kita og pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.